Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 2 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ato karong gisaulog ang Miyerkules Sabadles, ang unang adlaw sa kapanahunan sa Kwaresma. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 6, bersikulo 1 ngadto sa 6 og bersikulo 16 ngadto sa 18. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat. Kung ingnon ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atuha sa langit. Busa kun muhatag kamo ginabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tawo. Apan sultihan ko kamo nga ang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mo tabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi, kabisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, muganti kanimo. Ug kun magampo ka, ayaw buhatang gihimo sa mga tigpakaaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga o diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kun magampo ka, sulod ngadto sa imong kwarto unya serhi ang pultahan og pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. O gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway aron mailhan gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos og panudlay aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawas sa imong amahan nga dili makita kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago o gantihan kaniya." Mga igsoon ng Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.